Kuha deh ko sa saging. Ayo! Nalay! Ayo! Good morning. Magkakos ang saging. Ang kuhaan. Madlo ko. Mista mo? Mista mo? Asa ang lista? Nang imbitar mo sa mga beer. Hulok do pa more. Bitaw. Kaya mo balik naman kurong kortesa. Tama ko saging to sang gaduan. Mo na yung kuha. Bugat dahil po na yung mga lutag 15 kilos. Marami naghangitimbang na sinaging adlaw. Nakaroon kay nahinog na raba. Ang upo sa deko. Ang wala na yung ngawa na po po yung Diyos. Ang magatuan. Palaban yung buwa. Ang upo sa deko. Ang wala na yung ngawa na po po yung Diyos. Ang magatuan. Palaban yung buwa. Hanimbungan o pa pamukbo kay buhay na sila kaadyo. Namatay na si tawhaw. Sila kaadyo po kumawa. Sila kasimana. Kasi yung luya din ang nabidaan. Hanggan man. Walang kami sila makainom na ako. Buhay tayo. Buhay tayo mo. Nabitbisan na ako. Hindi na masiguan. Babong sa mo babong. Hello, hindi ka na kung namubos ang mga tanaman, hapit na nakaliptan, nasunog, hapit na pagtong. Kasi nakailadan ang nakailala may mukaan, kami lang mga pobre na may mukaan. Kamuting Amerikano kung karaang kamuti, Amerikanong kamuti, ikan ni Susana Muring asas. Ito kamuti. Aso-aso pa. Tagaanas na nay. Nay! Asan na kamuti? Kamuting Amerikano. Precious. Kamuti. Amerikano may tawag ni sa kuan. Kami pa sa only gagmay na may nga ni.
Karon di na Amerikano itawag nila ron. Di na paninag City Flores. Ma'am Yuning Ayop. Saan pagkagamot ni Ma'am? Ma'am Siri Ulrich. Bilma Macabalo. Good morning. Wow. Dito sa taghap. Yummy, yummy. Kaya hapit na sunog. Kaya kung namisbis sa gawas, halimta na ako. Masahe kag, ano ko dani, malipay na kung gusto siya dungag. Kamuti, saging, bulanghoy. Nay! Kamuti. Kamuti. Namira ba oh? Kamuti. Dar ko kamuti. Tatay na mainit na? Kamuti. Kamuti. Amerikano lagi na? Wala. Nagagana ba ko? Malaga ka? Malaga ka? Mula yung karong kaya ito ko Eleonora. Ay sa tayo. Dami. Hapit na pagod. Nanay, morning Nay. Listen Nay. Yan, nanumbay ko. Nulit ang kamuti, oh. Yan. Mga muti rin tapod ta. Na, betul ubos ang mga muti. Julie, muli man to. Karon? Toto. Muli karon? Hindi mo siya muli. Basta bitanta. Abda mga ikay. Salamat sa naghatag sa kamuti si Evangeline. May bandilin ko no. Evangeline. Mother Earth. Sa dumi na ilang mata, parehami. Ang mga tao ba, wa pa. Wa pa nanganaog. Wa pa nitag pa. Bala sila. Ba sila ko no. Ang kita na eh. Mga lawas ng buwak, buwan. Bukan ni Puko. Ito tayo sa gym, sumukaon. Hindi po nito rin sa pizza. Apa ali? Makod na? Ano yung makod? Hindi ko lang ko nagdun. Makod ulang sa mga ito na. Abot nga rin ko na yung saging. Mga nagiging ito, nahinog ka naman lagi. Nahinog naman ito. Pagtimbang naman ito sa gawin. Duhan makasip, sakto malata na. Hindi mo bilay. Ah! Ha? Kaya katirula. Katong katirula, katong ito. Aon na ay, aon ka? Di malaki, di sakto mo na. Ano man, katirula ba? Taksag sabaw, taksa po dag bugas. Ay! Saka Taksag sabaw, taksag bugas. Taksa ang sabaw. Taksag buga. Taksa bugas. Kaya manilugaw na na. Di ba pareho pilit? Kapay sumanday na ito. Saka dyan, kamo kamote. Ang yun nga ito padisuon kay mula ba? Daog nga mamlansa. Muli man ko mas lunin sa buntag. Ano? Pagkukan. Babay na kay pandinla nami. Kami kape-kape. Ano na eh? Naghigop naman ko yung tubig bang mata. Hirap sa inyo tubig. Tubig. Nanggaw. Ang sangan? Kapi-kapi. Nilanggaw? Kuan magtubig ba ini tubig sa ulang bugnaw. Kaya alis na nilanggaw ko no. Maligam-gam, nilanggaw. Madiron. Nilanggaw nga So, tubig. nilanggaw ko no. Ano ko no guys, mga nilanggaw ko na ginom ni nanay. Okay. 6.5 hours later. Good morning, good morning. Ito na po ko. Bupas. Nalian kami. Corn beef with egg. Mga pamahaw.
Thank you daw. Harang manukan sa igagaw. Domingo man ron mo nang binsang ipalili. Halata na no. Nilag sounds. Apa to Naok na. Ang sounds. Sak. Pinita. Narana. Mana. 5 minutes later. Hello, may hapon. Dahil ko sabay. Pupak dito ng kuan. Panindaw mapuhon kuan. Sumang bulanghoy. Itong kaabang bulanghoy dito. Danos alis siya basta makadako. Alis siya. Kung mapamagpitabo sa dao. Itong ang amiga. Nag-display na sila karon po. Pas na pwede mo maligya. Huwag pag karong alas 6. Pag-gabi naman. Alas buntag. Ano to? Ano to yung paninda? Musta mong tanan, Ma'am Galing Ayok. Kaan ba kagulay, Ma'am? Kunting kanunay, Ma'am. Diyan ka hinabuhi. Hindi ka sikay. Ano na ba kayong tarong one sa Manila? Very precious. Panawag ron. Ay bisibisihan. Hindi upak daan kaya ito naman mag-isang gulay. Kisahon naman ang gulay ito. Ang todo, ang gulay ko nga ni kay antos mga bata. Ako kitang kuan, tawag gintak ko. Ano ko kita ng tawag yan ng dao. Nasa to siya. Bura. Kalingkay hapon naman po doon da Domingo. Maniraw ng ibang tindahan o kuan. So, ada nang pangita sunod daw kuan. Katong ay patis ka ng ICM, mapako kita sa tukwa. Usay ko itong tukwa, katong niluto bitaw sa manhuno ni Mama Alits. Saw-sawra o kuan. Lain-lainan ng mga bata. Magkani ang asidaan. Pagte kong palidya, grabe palidya, 140 man kilo. Pagang duha kabok. Tinta man. Kaya mga ano sa palidya. Dagantang display ng gulay ron dito sa tabo. Galing kay di pa man sila pwedeng tinda. Kaya na sila oras tinda pero pwede na. Nabalik ang kuan. Avocado. Ano ba kayo Uwas Manila? Ano ba ka magbaha?
Nadaghang lumpia. Ako kabigti ko ng hapon. Hindi ka pa sound. Six. Morning. Morning. Thank you, Lord. Tanapod ko. Lumpia. Vegetable lumpia.